Okay, good day sa ato ang mga kigalaan ug mga kaigsuonan ining adlaw. Og doon lang ko'y gusto i-share kaninyo mga igsoon. Atong topiko nga pagatunan karon nagahiskot ni siya mahitungod sa kamatayon sa tawo. So sa dili pa ta magsugod no, akong ginahangyo ang tanan sa pagduko sa atong mga ulo atong pangayoon ang giya rito. Dalaygon sa limbahon ng mga Dios nga naikaw sa trono sa kitasan sa kalangitan. Ningtak na aman kami nagapasalamat sa imong gugma, kaluoy o kalinaw nga gihatag kanamo. Ngun man nga sa tibok nga mong pagkinabuhi ikaw nakig-uban, nagagiya o nagapahamangno sa matag usa kanamo sa hangay namong pagabuhaton. Ning takna kami magahisgot sa imong mga pulong, hinaut amahan nga ikaw magaabli sa mong mga salabutan, sa mong hunahunag mga kasing-kasing nga masentro nga nakanimo og pasabta kami sa tanang mga butang nga angay namong masabtan ining katapusang kapanahonan. Nining among pagatun-an mao hitungod sa kamatayon sa tawo, kami nang hayog giya nga nakanimo nga ikaw magapasabot ning tanan kanamo. Musa pa sa ilo kami sa tanang masala kay kining tanan among ginasalig ginatugyan pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Jesus nga among manluluwas. Amen. Okay, mga igsoon, ang atong paghisgutan karon mahitungod ni siya sa kamatayon sa tawo. So kung maghisgot gani tag kamatayon sa tawo, mobalik kita sa Genesis, sa sinugdanan nga libro sa Bible, Genesis, no, sa paggama sa tawo, sa pagbuhat sa tawo. Sa Genesis 1:26 hangtod sa 27, gisulti diha og nagkalangkob na siya sa ikaunom nga adlaw ang tawo gibuhat lalaki og babayi. So mo na nahisulat na mga igsoon. So sa uno sa Genesis 26 hangtod sa 27, sa chapter 1, sa ikaunom nga adlaw ang tawo gibuhat lalaki ug babayi. So giunsa pagbuhat sa Genesis 2 bersikulo 7, ang pagbuhat sa tawo atong basahon mga igsoon, o giumol ni Jehova nga Dios ang tawo gikan sa abog sa yuta o gihuypan niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi ug ang tawo nahimong kalag nga may kinabuhi. So kung mahisgot ang kamatayon sa tawo mga igsuonan, kinahanglan mo balik sa ta dito sa pagbuhat sa tawo. Dili mahitabo ang kamatayon sa tawo kung wala nahitabo ang pagbuhat sa tawo. Okay, atong inot mga igsoon sa atong gibasa ganina. O giumol ni Jehova nga Dios ang tawo gikan sa abog sa yuta, o gihuypan niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi, ug ang tawo nahimong kalag nga may kinabuhi. So, ato ang tan-awon ang kining ginaselebra o ginabuhat sa mga katawhan sa panahon sa buwan nga Nobyembre 1 ug 2. Unsa ginabuhat ana? Ginatawag nila og kalag-kalag, no, kanang pagduaw sa mga tawo ngadto sa sementeryo. So nganong gitawag mo na siya kalag-kalag? Mo na to paghisgutan, mo na tong pag-usab nga atong tukion. Kay daghan nagaselebra na nagabuhat og nagatuo niya ng mga butanga aron sa pagbuhat niya na o aron sa pag-adto sa mga patay ngadto sa sementeryo. Ang pangutana karon nganong gitawag na siya kalag-kalag? Ang uban lagi mo ingon nga kay kuan man adlaw na sa mga kalag, no, kalag una nga mo dito duaw butang din dito mga kuan mga pagkaon nga kani paborito ni lolo, paborito ni lola, butang dito wala uban dito palainom man na namatay, butangan na itog tanduay, no, butangan na dito mga red horse na dito kay tuo lagi sila nga ang kalag ato nga time mo adto dito para inumon tog kaunon tong ilang gipang butang dito. So atong balikan ang Genesis 2 bersikulo 7. O giumol ni Jehova nga Dios ang tawo gikan sa abog sa yuta, o gihuypan niya sa buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi, og ang tawo nahimong kalag nga may kinabuhi. So sa diha nga naghigda giumol sa Dios si Adan, ang atong unang amahan, ang unang ginikanan, nga giumol siya nga naghigda gikan sa abog sa yuta, o gihuypan ang iyang ilong. Sa paghuyap sa iyang ilong nahimo siya unsa? Kalag nga may kinabuhi. Nahimo siyang kalag nga may kinabuhi. So sa diha nga wala pa nahuypan si Adan, unsay tawag sa iya? Kay sa diha nga nahuypan ang iyang ilong nahimong kalag nga may kinabuhi. Sa diha nga wala pa huypi ang iyang ilong, unsay tawag? Unsay tawag ato sa iya? Kalag nga way kinabuhi. Kalag nga walay kinabuhi. So ang uban magunahuna nga kalag ka tungod kay patay ka, ang imong kalag espiritu mo gawas na dito. Mo atay mo
kamkam atong binutang ni mga pagkaon limnon dito. Mo na hunahuna sa uban. Pero kung atong masabtan, ako di ay mismo kining naa sa inyong atubangan karon, kalag ni siya nga dunay kinabuhi. So katong mga patay o katong patay nga lawas, gitawag to siya kalag nga way kinabuhi. Now note this. November 1 and 2 gitawag og kalag-kalag or All Souls Day. Nga kung atong sabtunog maayo sumala sa Genesis 2 bersikulo 7 nga ang kalag nga may kinabuhi tong tawo nga gihuypan ang ilong. So nganong gitawag siya kalag-kalag niya? Tungod kay ang kalag nga buhi miduaw ngadto sa kalag nga patay. Maong gitawag siya og kalag-kalag kay ang kalag nga buhi miduaw sa kalag nga patay ug mooy gituuhan sa tanan nga katawhan karon nga ang kalag mobalik nga wala sila naguna-una nga sila mismo kalag sila nga may kinabuhi. Kay padayon ta mga igsoon. Ang pagkahulog sa tawo. So mao ni siya. Genesis 3 bersikulo 1 hangtod sa 3. Karon ang bitin malalangon labi pa kaysa nga tanan nga mga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Jehova nga Dios. Og nag-ingon sa babayi, di ay nag-ingon ang Dios dili kamo makakaon sa tanan nga kahoy sa tanaman. Bersikulo 2, og ang babayi mitubag sa bitin, makakaon kami sa mga bunga sa mga kahoy sa tanaman. Sa ingon sa bitin, makakaon kami sa bunga sa mga kahoy. Ingon ni iba, makakaon kami sa bunga sa mga kahoy sa tanaman. So ang gitubag ni iba sa iya, kay ningon man bitin nga di ay mo pakanon sa Ginoo di ay sa mga bunga sa kahoy sa tanaman sa Eden. Pero gitubag ni Adan ang bitin nga ani iba ang bitin nga makakaon kami sa mga bunga sa kahoy sa tanaman. Apan sa bersikulo 3 sa chapter 2 sa Genesis, apan sa bunga